So ato lang taon pila ka bukaton nakuha guys. Nga mga breeder size na. Dira. Okay, count. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. So 12 nis lang kabuk guys. Ato nis lang ibalhin og butang para ang ilahang mga similya ani mga buros mahimo pong pagkaon sa ubang isda nako kaning mga monster fish nako. So that's it, and subscribe. See you in my next video. Bye bye.